Nakakuha na ang Special Investigation Task Force Yvonne Chua Plaza ug matod pa nila vital information kon importanteng impormasyon humanabrihan sa mga investigador ang ihang laptop. Sumala ni Police Major Yudisan Golciano, ang spokesperson sa task group. Dako ug matabang sa investigasyon ang impormasyon nga ilang nakita ug nakuha sa laptop. Maganda na ang development ng investigation. In fact, meron na tayong focus na angle. Doon talaga, kumbaga, doon yung direction na ng investigation. And so far, nabuksan naman po yung laptop ng victim. And we were able to get some information, vital information na malaking tulong din sa investigation. Ang laptop usa ka butang kung diin sagad mag-chat ang individual ug butangan kini og mga importanteng impormasyon ug personal nga detalye sana nag-iya niini. Kasagaran sa mga laptop nakakonekta sa emails, personal files ug uban pang detalye sa tag-iya. Sa dihang akong gipangutana, Ma'am, have you identified the person who earlier inquired and booked for the house she rented? We have identified but we cannot disclose the information. Sa pag-arkila sa balay, natural nga mukuha og impormasyon og mga papeles sama sa ID kon identification card ang tag-iya sa balay. Sa kaso ni Chua Plaza, nasayod na ang task group kinsa ang nakig-istorya o nakig-transaksyon sa pagrenta niini sa maong balay. Apan, kay nagdagan na ang ilang investigasyon, dili na kini pwedeng ibutyag. Sa diyang akong gipangutana si Major Golciano kung nakita ba nila o nahatagan ba sa video nga gipangpasa-pasa sa mga messenger nga nagdrive ang usa ka politiko samtang nag-vlog ang biktima. Matod niini wala nakaabot sa task group ang nahisgutang video. Kung unsa man ang lintunganay sa investigasyon, usa lang ang singgit sa pamilya ug mga higala ni Yvonne Chua Plaza. Hustisya ug angayan lang nga itaral sa korte kung kinsa man ang sospechado. Edith Caduaye, News 10 Philippines. Stay safe!